Matod pa ni Maria dinhi sa atong tubag sa Salmo, ang Dios nga makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako, santos ang iyang ngalan. Mao ni ang usas mga paborito kayong linya ni Maria paghatag og sentro ngadto sa Ginoo. Linya imong tupad ning naunsay gibuhat sa Ginoo nimo, nahinumdom pa ka? Hinumdom pa? Dali ra ba kita malimot nya magkusog kay tang mumahay sa Ginoo, kusog kay tang mudiktar sa Ginoo, pero ang gibuhat sa Ginoo para nato ato rang kalimtan, mga wa gid tay igabaos. Naa pagigibuhat ang Ginoo nato ato pag yung pang-usbon, sama na mga colors buhok, mga kilay, mga naong, hasta pagani ang gibuhat sa Ginoo nga agianas bata nga matao, putlon pa, sama ng laibisyon, basiktomy, perti gid nato ka abusado. Munang ang resulta dili gid ka makasinati sa tinuod nga kalipay nga Diosnon dinhis kalibutan. Muna si Kristo sa atong ebanghelyo may emphasize gid siya, kinsa man ang akong igsuon, kinsa man ang akong inahan, matud pa niya diri, kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atoa sa langit, mao ang akong inahan ug mga igsuon. Nagbuhat sa pulong sa Ginoo, dili la kay maminaw, dili tanan magsigig paminaw mubuhat. Hindi lain na sang lingi sa imong tupad na sige kag buhat. Nanglitan ron minyo ka, sige jud kag buhat og bata kay mao man ay tumong, di ba? Nya ako pare, unsa man say gipabuhat sa Ginoo nako, sige baligyag slat, mo na ako. Nya kamo unsa man say ipabuhat sa Ginoo ninyo, sige sagpalit og slat, pwede sad mo mamaligya na pasabot ang gipabuhat sa Ginoo nato. Let us build His church, atong palambuon ang iyang simbahan. Mao nang ang tinuod na igsuon ni Kristo kanang nahigugma sa simbahan, kay ang simbahan ang iyang katawhan mao man ang tinuod niyang lawas og presensya. Mo nang magdumot na kita sa ato isig katao, magsige na ganitag kontra anang atong isig katao, maguba dayon ang atong pagkaigsuon o pagkainahan ni Kristo. Ug ang sunod, maguba ang atong kalipay. Muna diri sa atong unang pagbasa, ningon diri, pag-awit kamo og paglipay o mga anak nga babayi sa Sion, kay muanhi ako og mupuyo diha kaninyo. Lain na sang lingi sa imong tupad na nakapuyo na sa inyo si Kristo. Ingna ko no. Nakapuyo na? Uy. Kinsa ninyo dinhi ang moingon pa din, nakapuyo na sa amo si Kristo, taas ko ng kamot. Congratulations. O kinsa man si Kristo. Una, kana gyong labing ubos, mga gigutom, giuhaw, kanang gikas prisuhan, kanang mga labing ubos ba, mga kriminal, mga manuyupay, mga waybalay, nakapuyo na sa inyo. Oo, na mo tingog. Di ba ningon mas Kristo? Unsa inyong gibuhat aning mga waybalay, mga waybisti, kani mga binilanggo, mga masakiton. Ana, mao nay
presensya sa Ginoo. Muna pinakaunang presensya sa Ginoo. Ikaduha nga presensya sa Ginoo kanang iyang pulong. Ang pagdawat nato sa iyang pulong. Si Maria, sa wapan niya dawata si Kristo sa iyang taguangkan aron mahimo niyang anak, iya nang gidawat sa iyang kasing-kasing ang pulong sa Ginoo. Moto ang pulong na himong tao. Kita lain may atong dawaton, pulong man sa silingan, pulong man sa AI, pulong sa TikTok, pulong sa businessman, pulong sa mga chismosa, mga marites. Ganahan kay tana, pero pulong sa Ginoo, dayon lang tag hingoy-ab. Karon lang nagwali ko, kita man ako sa inyo mga naon, nayuban gaana na. Nayuban sa hingoy-ab. Pero maghisgo ta dinhi glinibakay. Dali lagi makasigas mata. Nga naman, wa pamusod ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, na presensya sa Ginoo, ang buhat ni Kristo. Kanang buhat ni Kristo. Kung sa may mga buhat, pagpasaylo, pagantos, pag-alagad, kana ato ganinang buhaton ni sod na si Kristo nato. Nagpuyo na si Kristo nato. Lingi ana sa dimong tupad. Kanang lingi-lingi buhat man na. Kaya ingo mas Kristo tagda ginay mo si katao. Sige lingi ay na pila na kaslat imong napalit. Na. Ngutan awa na mga pila na gyud ka slat. O wa ka kapalit og slat sa ato pa wa kay gibuhat nga pag-alagad. Kanang slat pag-alagad man na. Sige, mauna ni atong slat karon. Ang grace nato niabot na og 89,819 ka slots, naapay 610,181 ka slots nga available. Tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge, tag 7,267 na sad ang atong halin or challenge. Ang atong PPSC para aning atong mga projects dinhi sa parokya niabot na og 64,423 ka slots ang atong halin, napay 35,577 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Dunay 162 slot challenge ni 16,200 per challenge, 173 na sad ka challenges atong nadawat. Nya sa atong DPR kaning atong tabang og tukod og mga balay sa nawad-ag mga balay dinhi sa ato, 12,198 na ang ato karong pundo. So makahimo na tingay tanig mga dool-dool mga 18 ka mga balay. O pa ta kasugod ato pang sigig sorbe. Tulo pa to kabuk ang nasorbe. Daghan pa tong sorbihonon. Di lang sa tapatakag tukod, no? Salamat kayo. Atong pakpakan ang namalit og slots. Sa atong DPRDI, ang atong mga natagaan na nga mga lugar dinhi sa ato sa Igos Bagyo nga sa tong Bagyo Tino, ang Kabadyangan nakahatag na ta didto, Mulaw kay mao man gini ang nangaigo, sa may Tamiao, may Istaka ug sa may Tubigan. Nya ngadto pataglaing mga barangay karong sunod nga mga adlaw. Nya pasalamat pud ta sa atong mga donors na mihato dinhig mga hinabang. Di tingin ako manganlan ang tanan, pero mauni sila ang taga Bukidnon nanganhi dinhi kuyog sa ilang tulo ka pari o upat man tingto ka deacons, mga 60 sila kapin
naghatag sila din hinatog mga hinabang, nangadto pod sila sa mga barangay. Ang atong Archdiocesan Caritas, pinanguluhan nilang Father Alex Kula o ni Father Jamie Tulintin. Naghatag po sila natog mga sin, plywood o mga sobra libo ka putos-putos na ato pa nang i-distribute karon. Nakahatag sa nato dinhi ang taga parokya sa Maya dan Bantayan, taga Carmen, parokya taga Carmen, Cebu, taga San Remigio, taga Udlot, karon bago taga Udlot niyan sa dinhi. Nya dayon ang parokya sa taga Medellin nakaanhi sa dinhi. So salamat kay nilang tanan. Nya mao ni ang mga pamaagi nga kita nagpakita nga igsuon ni Kristo. Kanang namimbro ta sa iyang lawas kay nagbuhat ta, buhat sa kaluoy, buhat sa pagpangalagad. Nya kay birthday man ako rong November 24, unsa may inyong buhaton? Mo-greet ra mo nako og happy birthday. Nya mo-greet gani mo unsa may sunod? Palit og slot. Ang akong mga greeters karon nga atong na-record niabot nag 627. Nya 64 ani ni palit og slot nga challenge katong 62 slot challenge nga tag 6,200. Nya the rest kuan katong tag 300 tag tulo ka slots. So pagpaka na sa nato ang tanan nga malit og slot. Salamat kaayo. Karong birthday nako sa 24 dili man ko maghikay. Karong Lunes pohon ug makaabot pa ko nga torang buhaton. Misa kog alas 6 buntag human mumisa tingali kog 4 ka misa ngadto sa atong mga nangaigo sa Baguio nga mga barangay din hilas dool-dool murag initially murag Buluang, Magay, Katikong o kanang diha sa may Diwanon. So mo na yung mga initial pa natong giplanuhan. Adto ta dito mag-feeding, manghatag nya ini kagabi magmisa ko dinhi akong main Thanksgiving. Ini kalasay sa gabi nga human sa misa mag Camino walk ta. Camino walk kay Lunes man na namnay Camino. Human na mangulit ang malinawon. Nya motambong mo dili. Kaluya og tingog ng tambong. Pero may kaon tambong pa din. Wa may kaon tambong kalugar. Sagdi lang, basta wala sa taroy selebrasyon. Ang ato sang Christmas party, nagplano naman kami ato para sa atong parokya, ato lang o sa atong kansilon, nya usa na lang ta ka selebrasyon karong December as a parish, nga mao ang atong fundraising concert sa Sweet Notes. Sweet Notes ba? Karon do na maroy concert ang Sweet Notes diha sa Lapu-Lapu. Hopes Dome ang tingali sila. Kita din di lang ta ng Hopes Dome, ari lang ta sa parking area nato. Yes, Loyo. Ini ka December 14. Nakapalit na mo ticket. Pamalit na mo. Ug wa mo ikapalit, ibaligya nang inyong mga motor, mga sakyanan, inyong balay, ipalit kay nganoan fundraising man ni siya. So ang atong gold ticket tag 3,000 na ni lamisa niya ana ni sa tubangan. Ang silver tag 2,000 na ni lamisa o niya anha sa ni sa next layer gikan sa atubangan. Ang bronze tag 1,000 lingkuranan ray naa way lamisa adto na ni sa third layer gikan sa atubangan. Ang general admission tag 300 pesos adto na ni sa last na layer gikan sa atubangan. So di lang ta magkuwag asa ta makalingkod basta ang ato maka-appeal ta og maka-fundraising ta.
Nya unsao man pagpalit og tickets diya sa atong opisina o kontakan ning mga numero nga atong gibutang dinhi sa atong screen kay mao ni atong mga contact persons. Gibuhat gyapon ni nato mga igsuon isip atong point of kaning relationship, pagpalambo sa atong relasyon isip parokyano niya magka kita-kita ta as parishioners niya makatabang sa tas parokya kay fundraising man ni siya. Gampo lang ta kanunay nga maayo ang panahon, maayo ang sitwasyon, inig-abot na ng adlaw. Ang atong Ginoo nag-ingon nga matud pa diri sa atong Ebanghelyo, ningon siya, ang akong amahan, ang akong inahan ug mga igsuon kadtong nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atua sa langit. Langit ang iyang gisgutan dinhi, langit nung amahan, busa kining atong tanan nga gibuhat dinhi nga katilingbanon, mudala sad ni nato ngadto sa langit.